So mga igsoon, ang Ebanghelyo nagpakita nga si Jesus nasayod gyud sa kasing-kasing sa tao. Bisan pag dili gyud mahibaw-an nato, nahibaw-an na nas Ginoo. Muna nga si Jesus nahibaw ng daan nga si Judas determinado gyud nga mobudhi niya. Kuha na gyud ba kanang na sa Tagalog pa nabuo na hingpit na ang iyang desisyon nga ibaligya na niya si Jesus. Nya giatol pa gyud niya pagbaligya niya tong panahon nga magsaulog sila pista. Mao man to si Jesus. Bispiras sa ilang pista. Dako kayong pista sa mga Hudiyo, muna'y kinadak ang pista kada tuig murag og sa ato na murag nagpistag Santo Niño. Nya bispiras ni ana diin ang mga tao ni hugop na gyud ngadto padong sa templo, gipatay si Jesus. Nya si Jesus nahibaw ani, nagsaulog po siya sa pista, motong nanihapon sila ana. Ya, patay na day siya to. O kamo pakahaingon ana nga nasayod na mong daan na kining tawhana mo ni mo patay nimo. Unsa man, mulikay ka o imo siyang ikuyog? Kanang nahibaw na jud ka ba nga mao na gina iyang plano, patyo na gyud kaniya, mukuyog kaniya o mulikay? Kinsa dinhi ang moingon mukuyog ko? Ta sa kamot. Kinsay mo ingon nga mulikay ko klaro kay mga naong ninyo. Bisag ako tingali kanin sakristan og mao ni mopatay na ako yung papulian adto pa lang dito ako na nang ingno nga ay napariya kay nakahibaw ko na informer nako nga ni anhin ng sakristana kay panahos misa patyon ko ana. May kay di man sa tingali ang naong ani mo ra mabuutan. No? Onya, mao na siya. Pero si Jesus, wa mo likay. Iya pa hinuong tagaag pagkaon. Before nilakaw si Judas, finally, si Kristo nakig-share paniyag kaon. Ngano kang gibuhat man ni Jesus? Kay ba mo? Nganong iyaning gibuhat? Tungod kay ako kay ba? Nagsige magud siyang tudlo. Sige siyang tudlo ba kaingon siya. Buntuga ang dautan pinaagi sa maayo. Conquer evil by doing good. Ug mao na siya ang tinuod na gubat aning kalibutana. Ang gubat between good and evil. Diyos noon nga partido, ayaw yung itugot nga ang imong kinaiya mapariha adtong tua sa pikas, katong evil party. Unya karon kung mag-abot mo, unsa may kinaiya sa evil, iyang patyon ang iyang kontra. Kinaiya gina sa kanaganing dautan, nga ang iyang kontra, iyang patyon. Unsa may kinaiya sa maayo? Ang kinaiya gid sa buutan ba? Higugmaon ang iyang kontra. Di karon kamo asa man mo ron nga partido, diri mo sa good or diri mo sa evil? Good. Kinsa dinhi ang naapil sa partido ni Jesus nga good party? Taas. Minister ang mga apostolit ay taas as kamot. Wa baka ni magkusmod ang naong pagsuroy-suroy ani ngadto sa mga balay gahapon no. Labi nagdi dawaton, labi nagwagi ihog kahon sus. Ay kamo sa suroyon diha sa apostolis panghog sa mo nang kahon no. Kay muro taw na ilang kalipay. Do mo na og naa ka sagod, naa kas buutan, naa kas maayo nga partido, kinahanglan ka ng imong kamaayo, di gid na masapawan sa kangilad sa imong kontra.
O na si Jesus, bisag nasayod siya nga ang kuyog niya nga si Judas, wa na gyud giyawaan na gyud gisudlan na gyud siyawa ang una-una. Si Jesus nga nasayod niini wa gyud magpadala, gigamit gid niya ang gugmang way sukod nya. Karon giyon sa man niya paggamit ang gugmang way sukod, iyang gitugutan si Judas nga mubuhat dayon sa iyang gustong buhaton. Niingon din siya, sige, buhata dayon ang imong gustong buhaton. Pagkanindutan, no? Wa gud kahibaw ang mga kaning ang nanambong bawa sila kibaw. Nganong gisulti man tong Hesus? Pero kita pa o kita pa to. Sabi mo isulti. Kanang nahibaw jud ka ba para sa imong anak, nahibaw jud ka nga ni suyop rin na dito. Nya nangayo nimo kwarta. Ang sabi mo isulti. Ha? Nagtuo kag wa ko masayod unsaon ni mo paggamit ning kwarta? Project pa kadiha. Sagot ay project. Imo man ning gisuyop, na ebidensya ay. Kasab-an maayo. Ana, pero si Jesus, ay so sige, buhata na yun. Sa unang pagbasa, niingon diri nga sa tingingong propeta Isaías, gipili ako sa Ginoo didto pa sa tiyan sa akong inahan, gihatagan ako niya sa akong ngalan, gihimo niya ang akong dila sama sa usa ka hait nga espada, gipanalipdan ako niya diha sa landong sa iyang kamot, gihimo ako niya nga usa ka talinis nga udyong, ug gitaguan ako niya diha sa iyang sudlanan og pana. Mao ni ang description sa Ginoo sa iyang Mesiyas, hait nga mga pulong. Kana kunong pulong bitaw sa yawanong pulong ba? Kanang yawanong pulong matod pas mga psychologists, kana ba mga negative words musira kuno na sa aning hunahuna o sa kasing-kasing sa imong gisultihan. Kamong mga ginikanan, kanang mga saba mo sa inyong anak niya, pari, mga saba sa mga sakristan o kaning mga personnel, musira dahil ng ilang utok, pasabot, bisag unsay imong isulti, muna na giingon nga, so dire, lapos dire, gipalapos las pikas dunggan, muna pasabot ana, nga idiomatic expression, basta magsigi ganig sulti o bati, kana mga negative words, igo ra nang muso dire nya lapos dire. Din ana niya entertinon, din na muso dire sa hunahuna og sa kasing-kasing. Ngano man, automatic na defense mechanism na sa tao or gitawag pag coping mechanism. Mas stress man kag imong ibutang dire, automatic na mo sira. Mo na magpitok-pitok lang ng mata. Ana magtutok na nimo. Kasi kang sulti, pero wa na gina mo sod. Sige na nagtutok nimo, ana. Nya mahadlok man na mo lakaw, magsige man nag-ingon siya una-una. Nusa ka ni mahumang buang-buang sigyaw-yaw din. Sigyaw-yaw, sigyaw balik-balik ko, balik-balik ko. Ana sila. Ighuman ana, ighuman ni mong sulti, lakaw din na, wa ginay nakarga din sa utok. Unsa may musod nga murag mudot gyud, kanang moabot sa kasing-kasing ba? Ang positive words, mga beautiful words. Tanawa o kanang imong anak nga nagsigig suyop nyaing na, dong maging sino ka man, I love you very much. Nawa di ba muto din ang luha na, kagot pangipon na. Oh, ikaw ma, dako jud kay kog kadaot ka nabuhat ninyo. Sige lang jud kog suyop, bisag buutan kayo mo. Ana, hilak-hilak lang na, agas na luha na, madutlan mo na, pero musuyop, po nagbalik. Ana, anya, og sigihan gina ni mo higugma, sigihan gina mo dawat, unsa may sunod? Ha? Moabot yung panahon nga muundang nagsuyop. Oh. Kaya nga naman, ning tubo naman ang gitawag na to og natanom ba, natanom. Kanang imong kanang itanom ni sa imong unahuna ha. Natanuman ang imong pulong kay nakaduot man, kay positive man. O kana imong bana o mga bit or imong asawa mga bit. Sige ragon nag-ingon.
maging sino ka man, mamahalin kita. Bisan pag imong buhaton ang tanang sala nining kalibutana, you can always count on me. Sige, ginagsulti. Nawa, di ba? Dangtan ng mga napo katuig, madutlan gina. Kana bitang mangga, kung imo nang itano, mga napo, 15 katuig mo na una ka makapupo. Anang bayabas, pila ka buwan or pila ka tuig, una ka una na mamunga, gikas imong pagtanom. Ha? Oh, kana, di sa to pa, ayaw pagdali-dali, itanom lang. Ang importante nga, ang imong pulong, matanom. O tanawas Judas, di nilakaw. Pero natanong to siyang una-una, tanawa pag-abot ng kasakit ni Jesus, naghikog si Judas, naghikog. Tanawa tong positive nga word ni Jesus, katong lansang siya sa cross, di ba ningon siya, amahan ko, pasaylua sila, kay wa masayod silang gibuhat. Nakabati atong mga tao, nga sigun pas atong passion nga gibasa atong Domingo, the Passion of Jesus, pagkamatay gyud ni Jesus, nang lakaw ang mga tao nga nagpamukpok sa ilang mga dughan. Sa ato pa, nadutlan. Ambot ka nirong akong pagwali, nadutlan ba mo ani? Nadutlan. Mulakaw baka mong mamukpok sa inyong dughan o magsigil mong ingon, mao man gina siya, mao man gina iya. Nasad, kabit na sad, pasayloon na sad, ayo ang patio na. Mao magina siya. Ana ba? Pero di ay basin pa di ay og nadutlan. Pag-abot bitaw nako dito sa akong girekoleksyonan gahapon, tibok adlaw man ko duha man to ka rekoleksyon, tanawa akong tingog. Sunang ka straight kag yaw-yaw do ka oras kapin way hunungay. Ana punan pag yung lain na sang do ka oras, 4 ka oras yaw-yaw. Nya kani may pagkatiguang na tao kailan tato bago pa kay bisan pag 7 ka oras straight on adi gyud daot dire karon daot na kutom na lang kinis pangulikta unta di na kita yaw-yaw no pero naa man ginakinhanglan sus layat-layat gid sila kanang kirig-kirig gid ba kita na jud kong pader nako kani sila klaro kay ni nadutlan ni sa akong wali okay go pa madutli makuan nga ka, ma-excited ka kakawang kakita. Magsige pag yun, kita na dyan ko personal. Magsige pagtutok sa kong now. Kay, mura dyan ilang giklaro, mabuhi, bagyo gani. Anaraman ginin ako makita sa cellphone, anaraman ako makita sa TV, anaraman sa YouTube na ako makita, buhi, bagyo gani. Sige na. Sige, pagparahig-parahig na ako. Dindo talaga paminaw. Nako na, dutlan na mo niya. Oy, og madutlan ka, na mupilit ka. Murago ka ng udyong sa pana, inigtira nimo, taroy ng pana dito. Yan naaman na murag uhas, inigkuha nimo, manunot na kanlat pa, makanlat na igana ba. Dako kay samad. O na unsa may makapadot ngadto sa kasing-kasing, gipakita ni Jesus nga gugma gidi ay. Nya ang gugma dili mo babag sa buhaton sa iyang gihigugma, motolerate. Bisan pa man sa iyang pagtugot sa buhaton sa iyang gihigugma, siya mao'y mahimong alaot. Iya ginang itolerate. Testingin na ninyo, sugod karon, kutob lang sa Easter Sunday. Abisag kutob lang karon Sabado. Suhay ninyo dito sa inyong balay. Sige hila dyan nag-ingon ang imong kuyog sa balay, I love you. Love you. Labi nagsigihan na ni mong yaw-yaw sa una. I love you. Nawa, di ba? Magsige lingo-lingo na sa yapag naman tingin ni siya. Sama kalit na ni siya kausap. Magsige nag-ana. Nya din adyo ka mga saba, ang imong mga anak, magduwa nga to, magsige na dyo kang ingon nga, take care ha, take care. Din adyo ka mo badlong, asa na san mo? Pulit na rin, asa man ka? Anak makasuna, saba ang ikastanan. Karon magsige lang ingon, take care, di ba? Tanawa, kutob karong Sabado, di ba? Inig ka Easter Sunday, makaselebrate yung kag Easter. Makaingon yung ka, lamias akong gibati, nindot kaya akong gibati. Inig humansad sa Easter, yaw-yaw na sagbalik. Kana, kung ganahan pa kang muyaw-yaw, kana, kung gusto pa ka ibalik to nimong mga yawan o nimong mga pulong,
og yawanon nga mga buhat, ganahan mga kaato. Ana, pero may lang sana makatikim-tikim ta, ginagmay mo na sa Hesus naghatag niini. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, awitan ko ang imong kaluwasan. Pero mas haom tingaling ingnon, awiton ko ang imong kaluwasan. Kaya di man nimo awitan ang kaluwasan, unsa kanya, unsa nimo pag-awit makadungog din ang kaluwasan, atong awiton ang kaluwasan. Kana ba magsigi kag kana paragod na atong giluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong gipakita. Wa nimo awiti ang kaluwasan. Ang manluluwas mo'y atong giawitan pinaagi sa pag-awit sa kaluwasan nga iyang gihatag kanato. So nindot kay awiton ko ang imong kaluwasan. Pasabot magkanta-kanta unta ang atong kasing-kasing sa kaluwasan sa Ginoo. Kung mukanta na gani na ang tao, unsa man na siya? Nalipay, naguol. Nalipay. Ang tao kung mukanta na gani, nalipay gid na. Ingka naman say maghilak pa din nga nagkantang buang na. Ang buang lagi maghilak niya mukanta sad, no? Pero ang tao gyud nga malipayon, mukanta gina. Magtaghoy-taghoy. Og di na siya kamo mukanta, at least mo-whistle na siya basta malipayon or iyang ihaming. Sintunaw kay tono ba? Pero sige na siya kanta-kanta basta malipayon. Amo na kung makatagamtam tas kaluwasan nga gikas Ginoo, makaawit kita. Bisan ko kunog ang amang makalitok, ang buta makakita basta maghigugmaay. Di ba? Di manindog na tang naghigugmaay.